ang shock absorber nga ulo sa balalatok. Ang G-force nga musukod og mga 80 ngadto sa 100 igong makabungog kanimo. Apan ang balalatok o woodpecker dili maunsa sa mga 1,200 G-force samtang ipukpok niya ang iyang sungo diha sa punuan sa kahoy. Unsay sekreto sa balalatok nga dili man musakit o mabungog ang iyang ulo? Ano na nadiskubrihan sa mga tigduki-duki nga dunay upat ka rason kung nganong shock absorber ang ulo sa balalatok. Una, usa ka lig-on apan lubay nga sungo. Ang ikaduha, usa ka hyoid, mga bukog o mainat-inat nga tissue nga nagputos sa bagol-bagol. Ikatulo, usa ka lungag-lungagong party sa bagol-bagol. Ikaapat, gamayng luna para sa fluido nga nagputos sa utok. Ang matag usa niini nagsilbing shock absorber nga tungod nini ang balalatok makapukpok sa kahoy 22 ka bisis matag segundo nga dili madaot ang utok. Tungod sa disenyo sa ulo sa balalatok, ang mga imbentor nakahimog lig-ong sudanan nga makasustainer bisan sa 60,000 G-force. Sa umaabot, basig makaimbento sila mas lig-ong sudanan sa flight recorder sa eroplano. Nga sa pagkakaroon makasustainer lag 1,000 G-force. Si Kim Blackburn, ininyero sa Cranfield University sa United Kingdom, miingon nga ang ulo sa balalatok mao'y usa ka talagsaong pananglitan nga ang kinaiyahan makaugmad og komplikadong butang sa pagsulbad sa daw imposibleng problema. Busa, mga mamiminaw o mga magtatanaw, ang shock absorber nga ulo sa balalatok sulagma lang bang mitungha pinaging evolusyon o tunagyoy nagdisenyo niini? Ug alang sa dugang kasayuran, palihog bisitaha ang jw.org. Okay, maura ka to o makakuha mo og dugang pang mga pagtulunan o mga lesson learned na makuha nyo dito sa maong nga website. Bye-bye! Salamat!